거기 잠깐 어딜 보니 여기 있잖아. Hey, what's up? Welcome back to my YouTube channel, Ems Bisaya. So today's video is about I will be cooking pansit. So pansit nga simple ra siya nga pagkahimo. So why kaadya mga ingredients like mga gulay-gulay. So akong ipakita ang bihon amo bisuman. So mo yang himuon isang to nga ra ka gipang. So what means gipang like this? Yung isa ka tibuok nga kuan bitaw. Basta nang square bitaw pa square. So mo ni siya mo himuon. So bihon din si jadi di sa bulan og kana na ay sa kada na pansit. Ay kana na si kada na Mickey. Di sa bulan og Mickey. So sa atong mga ingredients, so first kinahanglan dito na bihon unsa ang pagluto. Ingredients ra nato mga kuan. Jaway bihon di ta makaluto og bihon. So, kinahanglan gid natong himuon mo palita og ingani bihon, pansit. So sunod na may magic sarap. So magic sarap among ibutang. And then nahutda naman mi og kanang naay si pangalan ni sibuyas bombay. Sibuyas bombay nahutda na mi. So among gamiton ra is ahos, garlic, bawang in Tagalog. Tuyo. Muna sa tuyo kay siyempre pampag quantity sa murag pa dark color sa bihon. Lain mo pud og plain ra siya nga murag puti ra kay lus pa tan-awan di ba? So mo to siya kaning sa panglasa na siya. Sunod. So what ay isahog? Unsa may mo isahog be? Yes. So simple ra guys. Piniritong isda kung nakatry na mo ingani. Kami nakatry ni nami lami ni siya. Man imasagol sa amo bihon. So kasagaran uban kami pud kasagaran ang isagol is tinapa kanang sardinas. Pero karon wa man balik ni sardinas kay na pa may isda nga pinirito. So salin man nila mo nga pa mahurot. Mo na nimo isagol. So guys, ano na siya? So mag-start na ko ha kay kuan na oras alas 11 na. Alas 11 na sa buntag. Ting paniud ko na pa doong. So magluto na ko guys. Ako pa ni si Jam kanang sanay pa na ito sunga-sungaan natin kagmay. Kaya ano mo? Ang ihan dyan ninyo. Ay mo na dyan hima dyan. Nga na tagagmay. Pino ni mo. Adi po inog pino ka adyo. Basta kay makuan. Nga nisa. Nga ni pwede na. Ani. So tantangan siyempre ni mo. Bukog. Kaya mga matunog. Nahuman na pag kuan. Sunod. Kada na iawat ni siya pumuwan og tubig. Kaya nga na para mahumok siya. Dali ra sa maluto. Dili ko ba dili sa man nagbukaw na kuan. Lawan sa lumo dugay ko. So, ani. Pumuwan ni na og tubig. Mga siguro mga 3 minutes ra or 5 minutes depende ni mo. Na gibutangan nila og tubig tas prakita ra na nanjo. Inig mahumok na ni siya bubuan man ni na og tubig. So guys, mag-continue na ta murag na kuha na siguro ni ahong gihumuwan nga bihon. Basta na naho guys. Tan kuha anong tubig na naho guys. Guys, mag-start na ta og luto. Mano na siya ang bihon nga ahong gihumuwan. Tapos nang gikuhaan og tubig. Sunod is mo na isda nga ahong himay-himay. Init na kuan ibutang na nimo ag ahos. Sa pag-brown na ahos. Ibutang na nimo ring isda og kuan nimo himay. Nimo brown ag ahos. Brown naman nag-ahos, so ibutang na nimo akuan. Sumutas ahos. Diyan nila nimo ikuan ng tubig kay nalasa. Tapi dito na mo kunin kay kinisa naman ko daan kung ito nirito na daan ag isda. So mantika kaad ko ibutan niya mga tubig. Kuwang pang tubig. Ibangan niyo. Kung kaon na siya magtuod. So butangan na to si pandan kani og tuyo. Bana-banaon na ko nimo sakto color. Nana. Og tuod ng buka butang tuod. Magic sarap. Kani isunod mutuod ng bukaw. Sa paminawan na to ug unsa ang lasa. Dili mo tab-angon para to nimo gamay kay mo tab-ang man ni tudundan na nimo bihon kay na may tubig gamay ang bihon. Awon mo ni si Chip ko, Miss Ems. I-subscribe nyo sa YouTube channel, Ems Ampoloki. Ems Bisaya. Ems Bisaya. Yan.
So ilunod na to ang magic sarap. Hurot na lang. Sigurot na na to. Nakaning plastic gamiton na na. Kay kuntingan. So kurawan ni mo. Dali rin lagi nabukaw na. Gamay naman. Tinang kitilawan o malasa na ba? Malasa. Sabi ng bitsin gamay. Ate ba? Nibukaw naman na siya. Dali, butang na to. Bihon. Nga, dyan ng kurawan. Wala tayo butang-butang. Ugrain, diretso na yun. Oo, ano na mautan-utan. Simple na good. Tanawa. Hindi alam, may naman naglasa. Duha, rapi daw pun may dari. Ano ka nila in-style nga simple ra? Hindi alam, may uka ng lasa, uka na pinili itong isda, isahog. Lami kadyo. Na, So mo na among i-recommend ninyo para di na mo magasto-gasto pagpalit og kuan. Ug naa na may mga gamit na mga salin-salin labi na isda. Nga nga pinirito, di gusto mo magbihon. Nga na ka simple ra kadyo. ano, hapit na maluto siya dyan. Idagahan siya dyan ah. Ano siya? Nasa, Ano yung panty mo? kabog na na. Makuha ah. Nga kasimple. Dito, yun na alam. Hapit na siya maluto. Siyempre, paugahon ka dyan mo. Dahil pa doon. Naniresulta. O, di ba? Ang mga isda. Ang apaw. Ang siya mga anami. So, man yung result sa ang giluto nga bihon nga simple or kaadyo. Pero, lami. Man na si guys. Bisan way mga sibuyas nga dahunan, way mga spichay or repolyo, at least, lami siya. Isda ra, piniritong isda ra nga gihimay ang gisagol. So, please, kung gusto mo maghimay nga ni, follow, sundugan na naman ang gibuhat. Basta lami ang resulta. So, maniud to nami guys with orange juice. Ako na ning pagngol. So, salamat sa inyong pagtanaaw guys.